Ang liturhiya sa pagsugod. Ang misyon. Gitukod kita nga simbahan aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Jesucristo ngadto sa tanang kanasuran. Ang misyon nga gisalig sa Dios kanato mao ang kailhanan sa atong pagkakinsa nga mga Kristiyanos. Dili nato masabtan og matugkad ang atong pagka-Kristiyanos kung dili pinaagi sa atong misyon. Atong basahon ang Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod 11. Sa pagkatigom nila, gipangutanan nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab nining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon o mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus akin ni mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom og mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Hudiya og Samaria, og sa tibok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayo siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya. Og siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siyang panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit og mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamud dinhi og nagsighangad sa langit. Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang pagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang atong maayong magtatambag sa tanang panahon. Hilabi na taliwala sa mga kakulian sa atong pagpanaw. Kung wala ang Espiritu Santo sa atong katilingban, wala kitay mahimo og kanunay natong bation ang kapakyasan, kauyangon og kalibog. Busag gikinahanglan nga atong paminawon ang kasing-kasing aron mabati nato ang iyang tambag kanato. Ang awit nga Espiritu Santo sa paghigugma namulong sa pag-ingon, O Espiritu sa paghigugma, ihatag kanamo ang maong gasa og puna ang among kasing-kasing pagainita sa imong gugma. Umari ka, O Espiritu Santo, kalipay kahayag namo, kalig-on sa among kalag, sa kangit-ngit ikaw ang kahayag. O Espiritu sa kahayag, ihatag kanamo ang maong gasa, lamdagi ang among pagalaktan, pagaiwagi ang among dalan. O Espiritu sa kalig-on, ihatag kanamo ang maong gasa, liguna ang among kasing-kasing og sa kanunay pagadasiga. Ang kirigma. Bisan tod giisip sa uban nga kapildihan o kalaglagan ang krus ni Kristo, alang kanato kini mao ang hinungdan sa atong kaluwasan. Diha sa iyang krus nagpakita si Kristo sa kinauyukan siyang mensahe, ang mahigugmaong Dios nga bot magpakamatay aron kita mabuhi. Kitang tanan mga saksi nining kamatuoran. Ang karisma. Ang matag usa kanato gigasahan og mga talento alang sa pagtuman sa kaugalingong responsibilidad sulod sa katilingban. Iya sa Espiritu Santo ang nagkalain-laing gasa og ang Dios mesmo mao ang nagbuot pagbubun ini diha sa iyang katawhan. Apan kini mga gasaha mapuslan lamang kun ang Kristiyanos mupakita o mugamit niini alang sa kayuhan sa tanan. Dili kini mga pribilehiyo kun dili tulumanon ngadto sa ban. Ang katilingban. Si Kristo naguban kanato sa kanunay, ang mga sakramento mao ang timaan siyang pagkakinsa o pagkaanaa taliwala sa katilingban. Pinaagi niini ang Kristiyanos na lig-on o nadasig alang sa katumanan sa ilang misyon. Dili nato ang tan-awon ang mga sakramento nga murag pribilehiyo sa pipila o obligasyon o tradisyon lamang. Grasya kini sa Dios nga iyang gibubo ngadto sa iyang katawhan pinaagi kang Kristo. Ang kasinatian. Sa walay duha-duha, daghan ang nagkadaiya ang mga kasinatian sa simbahan sa iyang pagpanaw. Sa dihang nataw ang simbahan sa Pentecostes, adunay mga taong malasigong midawat sa mensahe sa mga apostolis. Samtang ang ubang mga tao nagsupak o nagbugal-bugal kanila, mas labaw pa silang nahagit kay nahibalo sila nga ang pulong sa Dios mukaylap bisan sa madawtang panghitabo nga gisagubang sa simbahan. Si Birhen Maria,
Nagkinahanglan kita sa pagpangama sa atong langit nung inahan aron makalahutay kita sa atong misyon. Siya gihimong sumbanan sa pagkatinun-an ni Kristo o sumbanan sa pagkasimbahan. Ang iyang mga hiyas nagdasig kanunay sa tanang sumusunod ni Kristo nga naningkamot sa pagpuyo nga mahadlokon sa Ginoo.